Jaime. Ni, wadyo kay bot kapriya ka ba? Magatruma gyud ang kapriya na ba? Katapusan kayo na gyud nimong kapriya ka. Dili ti ka katulgan kung dili ka maimpas. Kinahanglan ko albularyo. Samo kay nang kapriya na daghan na kay na biktima. Tugkan ko hubag-hubag ba? Kining abilidad sa kapri nga naanak ko. Mao ni akong i-combine sa albularyo para mapapas gyud ang kapriya na. Kiplanuhan ko ninyo. Dili ko ninyo kaya. Uy, unsa man na yang giyaw-yaw? Di man masabtan. Hawa tong mutubangan kung dautan ka. Puy noy painichaw. Uy, dili ko dautan noy, kinsa man ka? Ako daw si Master Shan. Master Shan? Pagsuroy, sa asa man daw ka nga master? Master ko sa mga orimos. Nakoy powers? Nakoy powers. Kutob sa mga dautan. Ako pawiran. Muragan. Galinga oy. Tama gid ba? Pawiri tong kapre jing tubi. Basin makaya to nimo. Ha kapre. Kaningon sa sala des kapre day. Sige pangadlok koy, natugkan ako gubag-hubag. Unsa man na kapre nga puti? Pagsuroy nabaday kapre nga puti nga ito mangyud na. Basta kapre, mahal ra ba ang pangayo? Pila pod? 1K lang kay kapre man day na. Mahal pa da ng 1K, 500 lang. Pangita na lang lain nito. Ayayo, sige 1K na lang basta mahawa yung ginang kapre dira ha. Wala pa problema basta money down. Oh, dira 1K. Okay, bahala na ron. Diri ra kasong likod. Ayaw, yung sa likod ha. Sige. Master Shan, mau ni balay sa kapre. Mora day gamay naman ni kuya. Sigurado ka nga kaya ni mo na. Sus, bisik ra kay na. Tarunga gid ha. Gihatagan biati ka gisa kalibo. Ay bala ka. Dili ka magmahay. Basta dili ra jud ka sa likod ha. Oh. Nay nagpadulong din kaaway. Nangalisbok. Uy, painichaw. Uy, painichaw. Mura kong nalanag. Unsa man ron? Uy, painichaw. Kapring itong bawa. Hindi ka mawa. Tagakon ta ka. May tanawa daw. Ninghawa na ba ang kapre? Be. Pagyapon na tanawa pagod. Mia, jadilas. Tusok-tusok ka. Agay. Dili yung mawa kapriya ka. Nalipong ko. Makaya na kong iyang gawm. Pero ang kabaho sa iyang jacket og ilok di gyud. Kapriya ka man. Muna ka dihaw, dili. Matuon na kang kusaban ni jacket. Munaog na lang koy. Baho kay gilok ng jakita.